Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Bakit tayo mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas. Og sa katawhan kutob sa mabutstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Mayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kiniga po nyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. May pa rin magkikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigalaan nga Miyerkules og pizza 21 na buwan mahigala sa Mayo tuig 2025. Straight to the sa point. gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhila man gihapon mga higala sa atong pagawan-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong nga buntaga mga kaigsunan. Atong hatagag pagtagad mahigala kay si Governor-elect Pambari 4 formal nang nipahibaw nga wad-o na niya ang pasigarbo ug ingon man ang suroy-suroy sugbo sa paglingkod niini dinha sa Kapitolyo. Straight to the point. Ay ni mga higalang maklaro lang yun ang atong mga prioridad ba. Kay kining suroy-suroy mga kaigalaan, dili ni maoy pinakahatagag unang prioridad indekin. Unang-una gyud mga hospitals gyud. Ang paghatag og hospital nga naay doktor, naa mahigala mga tambal. Mo na yung numero 1 no, kay basic kana mahigala nga serbisyo sa gobyerno. Didto sa gawa sa nasod, unahon gyud ang healthcare. Mao gyud pinakauna mga kaigalaan no. Wa gyud mo pasiugda ng gobyerno dito dahil nga ala parehas atong suroy-suroy dako kay gasto mga sukid tigpaminaw. Mo na giingon mahigala kani bitong magtiayon kanang pamilya, ang amahan or ang inahan, ang asawa or kuan magsigig suroy-suroy. Madana mahigala kung medyo okay na angat na ang imong bang panginabuhi. Angat ng imong income, nakaangat-angat na imong kahimtang, medyo madada na. Pero suroy-suroy ka, niya way buga sa inyo. O nandun na may galay magtiayon nga, ikaw ang banaha ka, siging suroy-suroy, way bugas. Ang asawa, suroy-suroy, unya, mga higalag doon ay masakiton. Suroy-suroy, giunahon. At ang pagtagad, dobutaga, mahigala sa manuban usab nining atong tulumanon, inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang, outgoing Governor Gwendolyn Garcia, nito nga nagyod kagahapon sa Kapitolyo. Og ni pahibaw nga ang lalawigan, doon na pa'y dako mahigalang kantidad sa asset. Kay number 1 magkata mahigala, so may pong magkatilaw ang mga tao ani ngadto mga higala ining asset sa probinsya o kining kwarta sa probinsya, no? Ni mando na sab kini paghulman na gyud og transition team alang sa hapsay nga pagtugyan sa Kapitolyo ngadto na sa sunod nga modumala. Straight to the point. Mo na sakto Governor Gwen, no? Imo nang kunan na kay mando na sa may gala nga dunay transition team para hapsay kay pareha man ta nga gusto man tagkalambuan sa Sugbo, so dili to lisod-lusuron ang sunod, no? Kay inana man gyud na di man tanan panahon sa ako nang giingon og gikan sa imong pagkabata nahibaw ka man gyud magduwa man ning mga bata dili pirmi nga magkadaog ka sa mga duwa, no? Dunay panahon mapilde sad, ha? Wala nga tudluan gini mo na mga bata nga mudawat sa gyud kapildihan kay. Sige lang, no? Inana ra man na. Tagan tanig pagtagad rumuntaga mahigala sa manuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Samtang point. Mayor-elect Nestor Archibal ni pasalig nga magpabilin sa Cebu City Sports Center ang ritual showdown sa sunod tuig nga sinulog. Straight to the point. Sa tamawalik ito sa SRP. Okay, salamat kayo Mayor-elect Nestor Archibal, no? Arita mahigala sa atong Cebu City Sports Center alang gihapon sa atong pagpahigayon sa sinulog. Straight to the point. Isod kay nang daghay makuyapan dito in town sa SRP. Nya importante ang Mayor Nestor Archibal kamunduhan ni Pambari 4 bag-uman mo. Maminaw gid mo sa pulso sa katilingban, maminaw mo mga higala sa media, labi na nato mahigala din nga wa tay interest, no, nga unsa man dinha. So kanawang makita ninyo nga doon na bay sincero nga kinini ang pamahayag mga kahigalaan, no, ang mga sakop sa media na inyo sang kuhaan og cue ba. Mahimo ta nga kumpasan mga kahigalaan ba, no, kay lisod man kayo mga higala.
So kaning kang archibal o kini kay unsa may kuan na kanang pagpahigayon sinulog ari lang sa gita sa Cebu City Sports Center day. Dili pag ready atong SRP daghan makuyapan ng tuata dito ato gi-insister. So mo gina no ang technique ninyo Mr. Archibal Mayor elect ug ikaw Pambari 4 Governor elect kana na ang ingon man ka nga people's governor indot na no. So kana na ang maminaw sa mga tao gyud no. Mo na pinaka-importante unya kana na ang unsagi pulso sa katilingban ug labi na ang mga tao nga wa mga higalay alain-lain nga mga daotang interest ba. So panalitan kini kang Archibal okay na nga lang sa kita magsinulog da sa Cebu City Sports Center. Ngalipod kang Pambari 4 nindot ng imo Governor elect Pambari 4 nga people's governor ka. Maminaw gyud ka sa mga tao unya kay natong pagka-eleksyon wa man kay gasto gyud sa di makadako gasto kay maganay kuwang man itong imong tarpaulin. Unya wa ka manghatag og kwarta mo ni nakanindot no kay kana wa mamalit unsa may nakabenepisyo nato mahigala kung wa mamalit ang leader kay ang serbisyo focus mga tao kanagong mamalit mahigala mo alam malit dako kay gasto mamawi nag kinawatay ing lingkod. So kana numero 1 gyud nya dili manghilabot sa kwarta sa gobyerno kwarta na sa katawhan na dili ta mamalit og kanang yuta ilawom sa dagat inana. Nya mapatukod og kanang building sama na sa ICC dali rang maguba. Dili tay nana unya dayon kana gyung ang healthcare gyud nato no importante ato mga hospitals tumanon gyud na ang atong hospital nga dunay doktor og labi na tanan ang una-una nga madali-dali gyud kanang iniglingkod nimo pohon June 30 mosugod na magkaglingkod kuha na dayon ang bayranan sa wiwi ug pupo. Ako lang ning iagi katawa-katawa mga higala kay tinuoray lang kinigong ato mga igsoon sa probinsya. Ako makarelate magyud ko kay probinsyano magyud ko. Onya kanibang maanhi ta syudad bitaw nga mamaylo pag ganitag kwarta aron makari sa syudad inday ken. Ning mamaylo kag kwarta para dunay kay pliti padung sa syudad prangka-prangka pag istorya dili makarelate ang uban ani. Kami nga mga taga-bukid usahay moadtog lungsod mamaylog kwarta aron nga naipliti. Usahay way pliti magpada na lang unsay padaday. Abil ba sa inyo ni Kes Bohol? Kami na nao padadadin ko na palitin lang sa kong apil itong efficacy palitin lang sa kong apil na antod nga usahay mula mo adto kas lungsod di na lang ka magsaba-saba kay ipaday mo silingan. Nganong daghang ipaday mo silingan tungod kay wa sa ikapliti pod. Basta di lang ka murag nangumpra na nasagyod kana madadaras mong bago ron sa masugot lang sa ka kaysa sunod pod ikaw naman po'y magpada. Palitin lang sa kukuan dito. Mao na sa bukid. Mao kana nga kisa may nakalugsong mulugsong man kuno to silingan si kuan. Uy mulugsong maday. O kanang paliho ko apili kog daan ni. Inana ba? Mao na sa bukid. Kano man kuwang splite. Dili na basta-basta mo are. Kana bitaw mo adtog Manila sa una na mo mga higala. Kanadto inday kin ako ma-amaze gyud ko. Larga mi kanang human sa fiesta. Manglargas Manila, mo pauli nig sunod tuig. Magtigom-tigom mo pauli sunod fiesta. Di gani after duha ka fiesta. Ambot ba ka sa inyo inday ken Bohol mo uli mag fiesta kamorem. Magtigom-tigom unya pa mo uli. Inana nga naman lisod man mag-andam pa magplite. Karon bitaw kini karon nga nadulot tay hearing padung sa Manila, mulargag buntag balik kahapon. Magay ko di man ni mao sa una. Pero karon ka experience sa kaginana. But kanang panahon mahigala nga kanang larga kag matingalag og mga kuan silingan day. Ako hearing sa Cagayan kay dunay libel cases dito sa Cagayan. Ako may nang laban ato mga anchormen sa dito sa Armen. Sige lang kay mo larga kag buntag balik nam ko day kahapon. Mao inyo sa mura sa kuan kay nila ba? Ngano man anak ng bukid. Prangka-prangka pag istorya kuwang splite. Magtigom-tigom batag plite. Ako estudyante ko sa Visayas State University kanadto. Nya human tan-aw mahigala pauli ta sa ato. Kuwang na bisag sensiyo. Kagbaw kog kana na ang duko-duko sa silong na bakin natagak sensiyo. Ihap para makaabot plitis jeep. Kana mo'y kinabuhing bukid nun. Unya imo pa gyud pangayuan dito sa mo wiwi og mo pupo. Nadaot ang budget sa mga pobre. Kaya magamungan ni kag Subo. Nigabot nimo sa Cebu. Tawa ha? Nigabot nimo og Cebu imong kwarta binaylo. Imong plitis sinukod. Pag-abot nimo dito sa terminal kay hiun ka, di mo adto ka, muwiwi kag mupupo, di nakakawa na nakuwangan imong kwarta.
Unya, di man kakapatakag wiwi og pupo din sa Cebu. Kaya naman tayo ordinansa nga bisag kanig mang padaka kag pangluwa, magpangihi, dakop ka. So di ka kapataka, magpugong-pugong ka. Ang pugong-pugong ka, disgas sa imong kidney. Hindi ka disgas sa imong kidney, adto ka hospital. Ang probinsya, way tambal ang hospital. Nagkanit-kanit ang problema, nagsugod sa kuwang ang pamiliti, pag-abong Southbound Terminal, gipabayad og wiwi og pupo, wa mobayad kay way kwarta, na hantod kadugay na daot ang kidney, maadto sa ospital. Pag-abot sa ospital, way doktor, ang hospital sa probinsya, way tambal. Diha na ang problema, diha na ang laay. Samo ka na nga ato nang ipasulbad ni Governor-elect Pambari 4. Kani di magud ka-relate ang uban ani. Dili ka-relate kana bitang mga tambal sa probinsya, dili ka-relate kay to so tanawa gud di kasakit-sakit nilang mga dato adto man tugpas Chungwa. Straight to the Adto point. tugpas mga private hospitals. Ang mga pobre wa may kadaang to Chungwa, wa may kadaag si Budok, wa may kadaag Yosemed, wa may kadaag Perpetual Sucor, wa may kadaag mahigalaan ang mga private hospitals. Di mo ka-relate. Amo na nga ako prangka-prangka ni atong komentaryo mga sukid dig paminaw. Straight to the point. At nagpagtagad dubot-taga sa manuman usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin usa ka BPO company nga gituang gigamit sa investment scam diha sa may barangay Kasambagan gipasirhan sa mga otoridad. Straight to the Mao point. ning atong gi-take up kagahapon mahigala nga usa ka call center kunuhay nga company mahigala unya unsa ba ning investment scaman. So gahapon gipasirhan ana Atong kuhaon ang report na unya usab mga higala kasamang Arnold Bustamante. Straight to the Kay point. siya mo ay naka-cover ani atol mga higala sa matawag natong pagsirado sa atong kapulisan. Straight to the point. Samtang sa laing bahin usab sa kauluhan Senate President Francis Chis Escudero ni pada og text message ngadto sa Duterte Block sa Senado. Straight to the point. Kaliwa kini sa mga hongihong sa kausaban sa liderato sa Senado sa ika-20th Congress. Straight to the point. Rawahagi hamog na ron ang Senate may gala si Chis Escudero posible karon nga matangtang sa iyang posisyon isip Senate President. Kay mura mahigala og doon na mga senador mi approach na ni Vicente Soto nga mo ilang himuon mahigala nga sunod nga Senate President. Straight to Mo the ang point. pangutana atong isgutan kining impeachment mga kaigalaan ang election midterm election mo to more or less o kamao kang mutan-aw kamao ka may galang mo analyze sa data sa resulta sa midterm election mo na pagmatuod kung ang mga tao gusto ba og impeachment o gusto ba sila nga pagserbisyo mo. Serbisyohin na po ninyong katawhan di kisigig pamulitika. Straight to the Wala point. si BBM karon kini kang BBM higalang giingon nga willing siya uli sa mga Duterte, willing siya mahigala nga dili na tasigig pamulitika. Unsa man niya kinasingkasing gyud iya or nakita niya dita murag namtay murag lisod naman no kay mahimo namang limdak ang presidente in the next mga higala nga mga tuig sa iyang pagserbisyo. Padung naman paawop ang presidente. So dili ka posible nga kini iya sincero siya nga okay lang mag-uli lang ta sa mga kabubuton. Sincero ni or kini ni ang tan-aw niya murag mag-uli lang ta kay wa naman sa bidag-anan. Ganta ni pagtagad rumutaga kana pag-uli sa mga kabubuton dili kay na lisod. Ang problema iya mong gipada si Presidente Duterte tus dahig. Straight to the point. Diha ang laay ron. Ato analisar og dugang ang data may gala sa milabayng eleksyon. Ang Sugbo landaan nagpasabot nga majority sa Sugbo mga gi-endorse mga Duterte may nakadaog. Munay tingog sa mga Sugboanon. Di kini atong analysis klaro-klaro lang. Wala ni ingon nga kanang emotional ta sa atong analysis. Ang data lang ani gawa sa eleksyon. Katong local absentee voting mga Armed Forces of the Philippines kana nga mga namutar, mga pulis o mga army, mga sundalo ba o mga pulis, lakip ang mga sakop sa media. Duterte mahigala. Ang dusig yun. Atong gipang-endorse mahigala sa Duterte o katotoang gi-endorse ni Presidente Duterte si Hunasan o si Kirobin. Dili tong gi-endorse ni Sara. Straight to the point. Mo na'y pa-analyze nimo nga mauni ang tingog sa mga tao. Pinaagi sa buto. Atong tiwasan ha, unsa may tingog sa mga tao dito sa Leyte. Kanang Leyte, lugar man gina mahigala sa mga Romaldes. Unsay tingog nila dito? Kumusta ang mga senatorial race dito? Aron maklaro na to. Kini guban pang mga isutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo ug sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lugar. Sa kanunay DYHP #1. Kani ako o karon DYHP lagi